Hi everyone! Apo dito a little update sa tuang Adam boy. Si Adam di ay naa pa sa Philippines, wa pa siya nakaanhininhi sa Canada. Na-share din ako sa inyo nga ang passport ni Adam wala pa nabalik. Dugay kayo nabalik sa mga iyang passport. But I'm happy to announce nga finally na-receive na namo ang passport ni Adam. O ready na siya mag-fly pa ni diri. Pero ang problema kay wala pa may time mo sugat sa iyahap. And also nagproblema mi og kinsay mo bantay niya og naa na siya din kay kami naapod mi laing nga trabaho tapos nag-eskwela pa pud ko. So for now si Adam at walang sang ibilin sa Philippines, but hopefully very soon makaanhin na siya kay mingaw na jud kaayo mi aning bataa. Okay, din sa atong video si Adam nakalaag sa Bukidnon. Gikan siya sa Zamboanga del Sur ning laag siya sa Bukidnon, naa siya sa iyahang Tita Teltel og kang Tito Morin. Og si Tita Darling ang taga-video ani niya. Ang reason di ay nga nung ning laag si Adam dinhi sa Bukidnon kay naa siya'y gusto nga paliton. If you don't know, si Adam turned 2 years old last January 29 ug wala gid siya handa sa iyahang birthday ug wala pud siya gift. And because Adam is so good, wala kay siya napabadlong sa iyahang lola, gamay lang nga pabadlong, pero very good kaayo ang amo ang Adam boy, so he deserved the best gift ever. You know, si Adam hilig kay siya og monster truck. Kada kita niya og mga monster truck, iya jud nang ipapalit. So klase-klase na iyang color sa iyahang monster truck. Ang uban nangawala na, ang uban nabilin sa eroplano, ang uban nabilin sa Thailand, ang uban nangaguba na pod. Pero for now, palitan nato si Adam og big monster truck. Actually, dili ni siya monster truck, jeep type ni siya. So kanina lang atong ma-afford, no? Anyways, ang daddy ni Adam, grabe ang iyahang pagtrabaho morning and day para lang mapalitan og gift ng iyahang anak. Char. Dinhi di ay sa Toy R Us ani sila na malit ani. So last time pag-check ani sa iyang Tito Morin kay naka 10% off pa ni sila, pero pagbalik nila today wala na di ay naka 10% off. Sad to say nga wala ta naka-save for this video. Okay, mag-stop na ko og yaw-yaw, paminawa na lang ninyo si Adam. Thank you. Hulog ka, uy. Thank you. Sit up. Sabaw. Busog na ko. Ikaw na po. Oh, sarap daw, be, sarap. Sarap, eh? Ikaw. Ikaw na po. Ikaw po. Ikaw na po. Like this, paano magsarap? Ano yung magsarap, oh? Tudanda ka. Paano magsarap? Dalasa ginambuli. Sulod ginambuli. Na, igda pa siya. Kabangon good. Okay lang. Kasipat na ng bata.